Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, kung kagugma sa Dios, sa panagiusa sa Espiritu Santo, manahan kaninyo. Nanaw sa kanimo. May sulong maginuso kita sa pagmasala, rumanan kita sa pagsawalog sa Santos nga misa. Nagakumbisara ko sa Dios, na makakalaon sa tanan, o kaninyong maisuon, na nakalabas sa pagdapuyamo, sa unang-una sa pulong sa buhat, o sa walang magbuhat sa kinahanglan ko aton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria na kanilang ulay, o sa tanamaan ng mga santos, o kaninyong mga isuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong aton Diyos. Karuyan kayo sa Diyos na makakagahong sa tanan mong pasaypon sa atong mga sala. Danon ang kanyang agto sa kinabuhing dayon. Amen.
O Diyos nga magagagahom among kalauman o puso. Kung wala ika, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo. O pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanaturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatungyan bahin sa sidro o itanong ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mamunga kini o mamunga o mahimo kining matahong nga sidro. Magpuyo sa ilalong niini ang tanang matang sa mananap. O sa landong sa mga sanga niini, magsalap ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan, masayo ko niya nga ako ang Ginoo. Maoy mo putol sa habog sa kahoy o mupataas sa mubo ng kahoy. Ako'y mupalaya sa dunhang kahoy o mupalambo sa laya ng kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti niini o tumanon ko gayon kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, maayo gayon ang magpasalamat kanimo. Ginoo, maayo gayon ang magpasalamat kanimo. Maayo ang magpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit o pasalamat sa imong ngalan, o labing halangdon. Pasangyaw sa imong kaluoy, o kaadlawon, o sa imong kamatinud-anon sa tibuok nga gabi. Ginoo, maayo gayon ang magpasalamat kanimo. Ang makarong nga tawo, mulambo ingong palmiran, ingong sidro sa Libano, mutubo siya. Sila nga itanong diha sa balay sa Ginoo, mulambo sa kahawanan sa atong Dios. Ginoo, maayo gayon ang magpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katidulangon. Makusganon ug magligon sila. Nagpadayag unsa kataron ang Ginoo, ang akong bato, diha kaniya walay katapusan. Ginoo, maayo gayon ang magpasalamat kanimo. Kinunlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo kadto sa taga-Corinto. Busa kanunay kita masaligon kaayo. Nasayo kita nga samtang ania kita lining lawasan. Layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo o palapihon nato nga mamiha kita sa atong puloy-anan na nilawasa o mapuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buod kita magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan matubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa, makadawag sa amay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan,
dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manahan kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang giharian sa Dios sama sa tao nga nagsabot og binhi sa iyang uma. O samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturog ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo o nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang buhay, o unya ang busog nga mga lugas. O ini kahimo na kahinog na galamon kini kay ting-ani naman. Sa unsa man butang nga ikatambi nato ang gingharian sa Dios nangutana sa Jesus. Unsa man sa bingaya ang gamito nato pagsaysay ini. Sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini o makatubo na, mahimo kini labing dako sa tanang kanong. Mamunga kini dako ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong nini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang ubang sambingay nga sama nini. Apan gisulti lamang niya ang nasabot nila. Wala siya isulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Kapan ko ng iyang mga tinunlan lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa tanang mapinangga o amahan na naaming itaron, Happy Father's Day kaniyong tanan. Katagan natin sila po sa mga kalakpan. Let us pray na may God continue to bless you sa inyong mga tahas, sa inyong mga kaakuan as fathers in your respective homes and families. Unsay mensahe para nga kanato nining duha ka sambingay nga atong nadungog sa atong Ebanghelyo karon. Sa katibuk-an nagsuunan ipasabot namin kanato ang Dios maoy nagtanong sa liso sa pagtuo diri sa matapusa kanato. We may plant the seed, we may water the seed, but God is the one who makes it grow. Sayon ba ang pagtanong o pagpadako kahoy? May suwan ang iskupuanin ninyo tungkol kay diha sa pag-Ebanghelyo, si Jesus nagmulabuhay sa gingharian sa Dios, pinagi o mga sambingay sa pagpananom. Ang unang sambingay nag-iskot sa tao nga nagsabol o binhi sa iyang uma. Unya ang ikaduha nag-iskot sa sambingay sa liso sa mustasa, nga maoy maging gamay nga liso, apan kung itanong, mahimong dakong tanong, mamunga o daghan, unya katugdan sa daghang mga langgam. May so ng binhi o ang liso na itanong, muturok o mabuhi
tungkol sa gahom sa Dios. Ang tao, kita, mutabang sa pagtanong o pagkaregla. Pero ang Diyos yun mao'y makapabuhi o makapadako nini. Matod pa ni Jesus, kung samtang nagpadayon ang mag-uuma sa iyang bugaton agaw-adlaw, miturog o mitubo ang maong binhi sa paagi nga wala niya masabti. So ang tanan na agyod sa kamot sa Ginoo. Sa mga samtingay karon atong sabdan nga igsuon na ang gingharian sa Dios adunay kalabutan sa usa ka kahimtang sa kinabuhi. Na adunay magtanom o adunay magtubo, magpatubo o magpabunga. Sa nagbangin sa Ebanghelyo gidadua ni Jesus ang mga tao. Dili dayag ang pag-abot sa gingharian sa Dios. Dili ka makaingon na dinhi, ani ana dinhi, o tuwa dito. Kaya gingharian sa Dios anaa sa inyong taliwana. That is in Luke, the Gospel of Luke, chapter 17. Sa pagsuki niini, may suod ipasabot ni Jesus na siya ang katumanan sa gingharian sa Dios. Matag adlaw sa iyang pagpakikuban sa mga tao, ituman niya o ipuy-an ang kabubuton sa Diyos Amahan. May suod ang gingharian sa Diyos, o ay ang kahimtang sa kinabuhi. Diin si Jesus ang maghari. Kahimtang sa kinabuhi din ang kabubuton sa Diyos, mao'y gituman o gisunod. Mao diay nga sa pag-ampo nga iyang gitudlo kanako, kanang amahan mo, kita iyang paingnon. Moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. So here we can understand na ang gingharian sa langit, ang gingharian sa Diyos, una na magunaw og lugar, ang ato sa magunaw ang kahimtang nato sa kinabuhi. Kung ang Diyos maghari sa matag-usa kanato, o kahariya sa atong pamilya, o kahariya sa atong balay, sa atong parokya, there is the kingdom of God. Mo ka na pasabot. So ang gingharian sa langit, di lang usa ka butang nga umaabot pa, hindi kamatay nato. No, it is something, a reality that starts now. Then it will reach its fulfillment in the day of judgment dito na sa gingharian sa langit. May suon, the kingdom of God, matod pa sa sambinay ni Kristo, like the mustard seed, it has a very small beginning, yet it has a great ending. Ang katumanan sa gingharian sa Diyos, mahitabo sa hinay o sa hilong na paagi. Dagan na ba nato din ganahaning, kaya itong gusto, automatic man, gusto nato pas-pas, We want instant. We want instant result, Walang hassle. Nabitaw sa Pinanon, nayo sa katao nagtanggo, dito na siya sa langit. Kunya, sa iya kasi natin, pagting lipayan niya, ganahan siya sa sinati. Ang mga tao malinawon kayo, ang kanang mga tao may umaon, pasensyoso, mangyatagon, masinagtunog, maluluyon. Basta nakainom sa San Pedro, libluta rin ni Pedro, Tagay ko anipin, kaya dito na ako dito sa kalibutan, kaya wala din sa ako. Kunya, sa San Pedro mingon na niya, ang gusto niya ay kaanin, dili magilaog din sa langit, ang hatag kami. Pero ang imong nakakita, mga bunga ng anak. Unfortunately, dili maging hatag ng mga bunga. Ang among ihatag, mga liso. Lain dengan mga liso niya, alam pagkuha, isang ila pa yung kuha mo. Dahil ka dito sa kalibutan, ikaw ang magtanong. Ikaw ang magtanong.
Pero ayaw ko kanimo ang Ginoo mo ay magpadako niana. May suon, kita na ba nato murag kulang sa pasensya. Gusto ta mausap tayo ng atong pagkatao. But nobody becomes a saint overnight. It takes a while. It takes time. Dili na ito kalimutan, ang dalan sa kabaguhan is a process. Kinahanglan tabang tanong. Inalaw-adlaw magtanong-tag gugma. Inalaw-adlaw magtanong-tag kaluoy. Inalaw-adlaw magtanong-tag pagkamangyatabong. Inalaw-adlaw magtanong-tag sa pagbiya sa sala. It takes time. It takes a while. It is a process. And then, ang Ginoo man ang makapabuhay ni Ibliso na niya sa atong kasing-kasing. Pero tinuod mo yung sunan, usahay maluyat ano? Kano sa kani mausap ang Pilipinas? Mapagnaw na kausahay. Kurakot langi, kurakot nagto, mga tao magpili mo sunod o batas. Kano sa pagkakabagpo ni mga bulog na sistema sa atong nasod? Makaluya usahay ka. Sistema sa pagpili sa eleksyon, kano sa pagkaking pamagpo, uguban pa. Makapaluya usahay. Pero gipahiman mo ang kita ni Jesus, pinaakini mga sambingay, ang kabaguhan, sumala sa iyong kabubuton, will take time. Will take time. Kinahanglan na gayon ang akong pasensya o pagsalig sa iyong kabubuton. So padayon lang kita sa pagtanong o mga maayong lisod o bahala ng Ginoo na mapagtupo ni kay mo man kiniyang minsay ka na to ni duha ka sa binay. Diha sa pamilya, magsugod diha sa mga ginikanan, tanong o kaayo sa inyong mga anak. And let the grace of God make things grow. Again, we may plant the seed, we may water the seed, but God is the one who makes it grow. Manindog kitang talaan. Nagatuo kami sa usa ka Diyos, ang mahal ng pagkagawa sa tanan, magbubuhat sa langit sa yuta, o sa tanan mamakita o piling makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buktong anak sa Dios. Iyan ang samhan sa walang pay katigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod na Diyos ikan sa Diyos na matuod. Iyan ang pilipinuhan sa Iglesia samahan. Pinagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod ka nato mga tao pangalang sa atong kaluwasan. Ikanaw siya ikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, ikan ni Maria nga ulay, nahimong tao. Tungod ka nato bilansan siya sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato. Naganto siya na magayong pinubong. Siya katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit, kung nagalingkod sa tuho sa amahan. Mubalik siya na may mayaon, aron pag-ugong sa mga buwis sa mga minatay. Ug ang iyang tingharian walay katapusan. Nagadato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ng sana, dungan sa amahan ng sana, isimba niya o imaya, o isunod pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko, Apostoliko Masimbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyan, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magapag kita karon ngadto sa laging lumamahan nga nagtimuha nga luwason niya ang tanang tao diha ni Kristo. Moingon kita, Ginoo patalingon kami. Ginoo patalingon kami. Nga ang simbahan, mamahimong matuod nga katawhan sa Dios,
Panahimusa diha sa pagtuo, sa paghigugma, sa pagkinabuhi. Pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, padalinhogin kami. Nga ang tanan, mangandam sa dalan, paingon sa kahiusahan, diha ni Kristo. Pinaagi sa pagbago sa kaugalingon, ug sa balaang pagkinabuhi. Pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, padalinhogin kami. Nga dinhi sa atong nasod, ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma ang imong sukaranan sa paghanay sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, padalinhogin kami. Nga kamahanong pagpangga sa Dios, muhupay kaninang halayo sa ilang piloyanan, nga sa mga idaran ug nagpingaw, sa nagmasulupon ug nagmasakiton, sa mga kabos ug sa mga walay kasarang, pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, padalinhogin kami. Kaimong tang isipon nga takos, upapuslanon alang kanamong, ang halangdong tiyukilo pamungon, pabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, padalinhogin kami. Mga nangamatay, makadayon na sa himaya sa nabanhang Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, padalinhogin kami. Ibubo ka na mo, Ginoo, ang Espiritu sa imong gugma, sa imong magkahiusa kami sa kasing-kasing, diha sa imong malumong kaayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagkalapog ang oras ako, ang sakripisyo nawa na sa Diyos na mahal makagagahon sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos, tining panupino, ihatagan mo kami o kalanon alang sa lawas o sa kalag. Ang santos nga misa magpagbuong ka sa among puso o maghatagan namo kaayo sa kalag ug lawas. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Diyos nga tunhay o magagagahong sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kinimo kanunay o sa tanang dapit. Nakita na mo ang imong bulay kinutubang kahong diha sa imong paagi sa pangluwas. Niyang ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa kahong sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y naguli niini kanamo pinagi ni Jesu Kristo among Ginoo. O
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasamya kami sa imong himaya, tuyok sa ilang walay unong nga pagkaawit. San Santos kini ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang santos. Ipadalangin ng Espiritu ro pagsantos ni imong grasya, aron mahimo kinialang kanamo kalawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag iningadto sa matinunan o bingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mao akong lawas, na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kanis, ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag iningadto sa matinunan o bingon. Dawata kini ang pag-inom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay ng kasabutan, ang dugo nga iulang alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron akong salat na pasay ko. Buhat ka kini ro paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa pangatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahanag kami kanimo ang mahaninigpaan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ayan nga matubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga kahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usa ka among maigsuon nga nangamatay. Palaumon nga mabanhaw sila, ang tanan nangamatay niya sa imong kaluoy, daga silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong buong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang iyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inang naulay sa Diyos, uban ni San Jose ang bata, uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may pangmadaygon kamo ikaw na himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya,
sa kahanturan. Karong ako kita sa muhanap na gamito ng mga puno ng itulugan nato sa atong mga Diyos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming gawason sa tanang kautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala o kahilayo sa tanang kasama. Samta nagapahabag kami nga magaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ipilit ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagin kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw ang mabuyog hari hantod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaha kaninyo. Alaw sa kanimo. Ipakita dapat iniksunay. Espiritu. Kini mga kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kayusa, makapanangat o dalini sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Kini among ipangayaw pinaami ni Kristo among Ginoo. Amen. Kalimutan dito. Mga pagibalo. BEC Masa Schedule. June 18, Adlaw nga Martes. BEC Barangay West Balabang. Alas 6 sa gabi sa Barangay Gymnasium. June 20, Thursday. BEC Barangay Hawa. Alas 6 sa gabi, Santo Niño Chapel. Ongoing ang enrollment sa Colegio de Santiago Recolatos for the school year 2024-2025. Alang sa mga interesado, palihog lamang pagluul sa opisina sa among eskwelahan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw nga Sabado. Ug abri kini gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang sugod sa klase pagkahimuon karong July 15, 2024. Ang replika nga imahen sa akong patrona inahan sa mga sinatikway. Ana-ana karon sa BEC Barangay Kalayugan. Ihatod kini sa BEC Barangay Lunga karong umaabot na Sabado, June 22 sa alas 9 sa buntag. Magpahigayon kita og pang-landscape sa palibot sa atong bagong dalputanan. Kinsa kadtong buong muhatag og mga tanong alang sa pagpaalingtod sa palibot sa atong bagong dalputanan. Palihog lamang sa paghatag diha sa opisina sa atong parokya. Ang novena sa inahan sa Karunay Panabang magsugod na karong June 18, Adlaw nga Martes. Sa dili pa ang Santos nga Misa sa alas 6 sa buntag. Ang fiesta niini sa ulugon sa June 27, Adlaw nga Huwebes. Adunay prosesyon nga pagkahimuon sa alas 5 sa buntag ug isunod ang Santos nga Misa sa alas 6 sa buntag. Ang atong sunod nga project mao ang pagpapintal sa sulod ug gawas niining atong simbahan. Ang atong second collection atong itagana niining maong project. Kinsa usab kadtong buot mo donate niining atong project, pwede nga inyong ihatag ang inyong donation diha sa opisina sa parokya for proper acknowledgement. Karong June 19, Adlaw Miyerkules. Adunay kay pagkahimuon nga Healing of the Sick in honor of San Ezekiel Moreno. Ang healing rites ug ang pagpahid sa oil of the sick himuon sulod sa Santos nga Misa sa alas 6 sa buntag. Welcome kitang tanan alang niining atong monthly healing mass in honor of Saint Ezekiel Moreno, patron sa mga nasakit o cancer ug sa uban pang mga adunay balapihan. Gihangyo ang tanang mga amahan nga aniya karon dinhi sa pagpinto alang sa espesyal nga panalangin alang kaninyo niini pagsaulog sa Father's Day. Ginoong Hesus, among suod, nagadayag kami kanimo tungod sa imong pagluwas kanamo. Tuloy kami sa pag-igugma kanimo o sa imong amahan, pinagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Bendisini kini mga amahan o himua nga magkakaon ang ilang gugma alang sa ilang asawa o banay. Pinagi sa ilang mga buhat o paningingnan o pag-ampo, himua nga magiyang ilang mga anak aron magsunod kanimo. Ginoong Hesus, patalimog ang among pag-ampo dinhi sa among paghalad kanimo
sa himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan mo na nasa mga langit, tayo maglumangan, mabot ka na ang muling narin. Natulang ang pag-ubing sa ila ay sa langit. Nagkaroon lang sa mga kaalaw, ihata ka ng pagmanawa, o pasalamat sa mga masama. Ingon na kapasala kami sa mga kasama ka naman, o hindi mo panipugyan sa pangalaman, inuwawa sa kanya sa langit. Ang Ginoo manalangin ninyo. Manalangin kaninyo Diyos ng makagagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa na nagkalinaw, ugong ni Kristo. Salamat sa Diyos.